Adna tutulta no asi imaka pesujagin ka iya atur wallah adung kuna masa asuda tu yung tua datu na adna wata iyan si Abdul Rahman au si Abdul Qadir yung tua datu na miyakala cuide diyan nakagi makala suide diyan kaya sipatan niya nari mag-endin mendud sa rahmat wallah. Nah tinimu yan naging utwa dua wata yan si Abdul Rahman au si Abdul Qadir. Tina hey mga wata ko pengningkur kan watigian as iku kanudakan si iku Allah na si irkan nukikum beli agian kaiyata mukakan na ubani begini waket tigian na ubani udadasa ubani geus tuasa bedin de akan de banyan pamana uban yung geus tuasa de abanyan beli nah gitu di miaswa ikadua tigian napsina angkur kanu ande ni kapatayakan nga sakanu itu datu na ayadna ketigina datu na sakaka na ubagalok sukman natiin sukaka nagubuk man su arin pakaganta sumasa namya tay yung utwa datu na nanaha mini kumbali sukada tu sagi mutua dua kata na pagi ako wanagin nga dua kata magari si Abdul Rahman na si Abdul Qadir na tina tiguri siya tawa bubud na rin kalilipat ikaka kaayaka na si Abdul Rahman ate miya pupusid naging kaya gawi alok sa miyay na ba niya bud kalilipati supasad na tina hey kakako bangaretingin kalilipati supasad at tigin naknaba ko kalilipati na tigin na iman tuwa kaya tigin nandito pa din kas kay dato kakakaka na tigin na way nambaging taso tamok kagiti pitiro yama na pimbagiran so tamok na siya kay ini Abdul Qadir arisa taon na miyakwan yan subagyan niyang kutamok na ito na itindulan yan diru na kay mataw makaisit kak na ba business minded namya kay sa alungan namya makinig sa wasiat si Ukut Batul Juma nakagiyam maka liw mapasad Ukut Batul Juma na pinayaw niya nagyang kutwa alim amigay sa khutbah na tingin na kay alim iman to tigin na piya makinig ka naging ya khutbah nga na da lagi da iya mapya iman to kaya tigin na ginkanan apipiro uka susati man na ud na piyamula na mitu sa pito saway pito sapak na umani sati man na sapak na miunga sa magatos ay man natingin na pito gatos benar arianan natingin na benar natingin na to na kakimata ni Rosa benar natingin na katiro Allah natingin na badi kepakay magkayata sa kapasadan Anto na sweet muturo ni gira sopa kwanta na aruna imbitya kano natingin na ginyata mo kang natingin na way natingin na berta sa kapasadan napirmay nga natingin na anto na imbitati si kapasadan natingin na ginkanan nakatiru wallah masalul ladina yung fikuna amwalahum fi sabilillah ila akhiri natingin na napirmay nga kaginan ni kapasadan da sama na atigian ari alin na umani sala da pera kapan nakayap laban yan na pito gatos ginaway ginandun umanatigin ni sala da pera ka na ginandun na tinanda ko pag-usara kaya nga natin nga taon ni sabilillah kaya buti na miya tungan na sabilillah natigin sabilillah na si iku mga masjid ipagugupon si iku mga madrasa si iku plalakaw sa lalan si iku Allah yun na ni sabilillah so mga tao ang makaalang sa lalang na sabililanan na pasidigaan na ka. Natingin na inshallah nakipisa din na ang tadanan na kumya din siya ito kumay ito ang masjid na umani man nagyan aad na kailangan yan natingin na kataya so kailangan yun ay malay perak tawat ada to na minibigay rujo tamok taman sa kagito man so tamok yan na miya pobrika daat na ba niya nung miniya pakaisit ka daat ba niya nung katawi sa kandaga niya pobre na ay miyaswa yan na mitupok sa giyong kutomay ito ang masjid na ayabubil bukyan nun nakapanasbe kapanambayang ad na makanyan upupakakana
kami ya si iku pagtaw nagudi mababe mamang ni na sipan si aki ni Abdurrahman nakagiya ay inus pitiro iyan sa ginoon yan na kailangan na mapakalaak na gin ka iya tamo ka kan sambelo ya ko ada lagi da kan amalay tamo na umani may tumala apadagang sa giyang kutoy ngadiran na makaasiron sa aya laban niyan na telulat nakagima ka na under paisiran saysagi mo tadi niyan di kanda to namia tid na masa namia pikiryan na tina to na rimya so arya ka na Abdul Qadir dia kendain may lesa miya kapir ini na ini pamangtuman yan na dirun pa kauma tama sa ini bigay niya na reward asa din sa makailay ko arya ka na si Abdul Qadir akatayo buntal yan nakatayo giya sa kanyan na upama ka empleyado ak natigin na tekapagkosusukay niyan na o ka na ba empleyado na beloy ko empleyado na buwa kay maangat supag taon na yun miyang ilay na nakari kuwa guiran matuon si Abdul Qadir kung may ito masjid na guiran na kay puruni o mani isanap sungon nagip na tigi Abdul Qadir kami tama na bundom niya kalalakaswak na hagiya sunda kapan naya tama na pira timan na military naging na sudyo pagtaw ko ingad na yung sumyong man isa nakabe yan na makakapto dyan pugito mo dato ka para makakuha sa reward natigi na anda ko niyo pagwita natigi na siya ko dato natigi na minitaman na ko gusto mala ka kasalanak na kakatesi ako gawit ko dato nakagimawit ko dato na miya kapag-ilyasiran na miya kapag-arkasiran kaya tigin hari ko Abdul Qadir anto na riya miya suka kay ni mitepukad na natigin na gid na kaya tigin na rin dato mitepuk ako kagis kay dato na naparadad na pigwata nagu anak ka masisiyapad na giyang ingat anto na rin tigin Abdul Qadir miya suka ka rin dato tigin na iman to na tigin na lagi da ka na malay tamok tigin na ngayon tigin na giyang kaya nga tinuno baka nun ko aso tamo ka na nananamya pobre tigin na ngayon ka pobre na tigin na 3% bupa na palalaba ang tigin na may ito ka kay kapalabang tigin na ngayon tigin na 3% ba na tigin na tsaka pero tigin ba nga sikotamo ka tigin na 700% ba tigin na matang umasla kada kung makalulok ang peso kwana na natigin na may to kay percentage natigin na nga tayo usuta mo ka natigin na pneo na kan akakwa ako ron si Ikupuria masa ito nga kaya tigin ano nga tayo dua tamok na ini kata miya publika natigin na ini pakawita kan din ko Allah natigin na mata na biteng nga ano nga rin tigin na miya kakuha sa akin bityan na kasagin kaya tamok pa natigin na giyong kuta sa katawa alim amyan nga kanon apitiru wallah akataya natigin na adna pa sa diyo, natigin na adin kakataya so sa karatas tigin na pumutengkat na kin pagkiswa-swa ka rin tigin dyan mga alimea ayaw mo kataon nila nakapangusiat kautuari ayaw kataon na nakapangusiat at natigin yung mundo ako pagkiswa-swa ka na rin tigin hey kalabusuan nyo kaya tigin dyan kinikabitin ito bitin mo dyan ito miyang unutan si Abdul Qadir na miya kay kalabuso namin dito din siya kito na gurong pakaw kita wallah at aginapan amo untod sa kanyan ko ato na ikmuto ko liwliwan na walay panandaw teres sala na mo untod sira na gusto mga pagtaw niyan mga ito na siya ikmuto siya pa makakuha yung mga ministeryan upama si Randy Mumusawira nabunian may ilaya miyaka gengga ni kapalalagu ya kuda miyaka puti-puti na adna kukudoon na aya bumi ni toko niya na gumakat pakso kuda ko pananduan na makatitindig ko obay niya na makatatargod na minitasik sa mga tao na adna miya nga lalapo adna miya di kuda to pambeteng kaketigin hey mama kukuda ka nagumatigin si pakatak daga kuda kay ni namya nga lalapo ang mga taway
tigin na hey datu. Hey tigin pagarya. Niya nga to no begitu datu. Hey pagarya tigin. Rila iya kong kakaigira tigin na matataguta ko tamukta na may papaartan yan. Ito yung bagyan. Gira tigin na matataguta ko tamukta na may papaartan yan. Pamaka masay mato na magdaka sa fortune na may papaapar ko tatamok ka. Oh, dito pa mo. Arido pa. Natigin na kayong natigin na gingya mama. Natigin na. Rili ako nga kaya tigim pagarikulay. Anta tigim si dito si. At inatisak na kaya di nga din bitiray. Natigin na mapia. Kasi tatigin niya kang bitiray. Natigin na. Saka kaya tigin ni dito si na. Ikala tamok ka. Natigin no. Bangat natigin pangdagay tamok ka na mala. Tigin no. Timo ako so tamok ka. Kan kamabali ya perak na mala. Natigin na ba di ka pa kaya timo ang ka. Saging niya pituguwi so tamok ka. Na mati mo ka ang ya pirak na kasuya na kay Layna kan tingin na ba ginanipon niya nga kasuy kasi ko pitugawi na kagya kung mau masuk pitugawi na kumiyaswiron ginatag makawag kita niya sa tagin na panyano na tini mo yang unsulang wano pirak yan na kagya mati mo miya ka umamamusya gitu natigin na usto akida to natituma pirak kay ni tigin na sama niya na miya po briyagin nga ingdak suat tigin so tamo ka kang na 3% buo dia kan ditelaban na kung atigin na miyalangan so tamo natigin na mata no so mala tamo kay ni wakya tigin no mi pamasay ni sa bulawan na ikalayan natigin na ubang panpagilaya na baluin ta abulawan nakaswi kasi ko peto guwi ka nakamaylay nana agi ako peto guwi na ini pamasa sa bulon na lang na may tumala bulon na ini betad. Niya ako mapmadya kayo tunay nilay niya. Natigin na dito dugo, malagi nga buluhan ka. Gusto natigin na lagi kasi ang malayta mo. Natigin na upamasaan na isa muntia. Natigin na ba nga pagilan na pituguin na kaswi kasi. Kasadya muntia sa ingadain na nananapamasaan ko. Na nabuko na kay wan na sumyaga daging kaya dindagang sa muntia. Namin ikikindaway. Nainilay ko nung mga pamumuntia na tigira na genuine na muntia. Na tigira na heda to. Ati sumuntia dua. Natigira na ilan nuwaki ubay ameme na partegay na tigira na heda to. Titud na muntia na imanto na did na pakalutang si. Tigira na ngayon. Natigina ayaga dano kaya kini. Natigina hey. Kirk sa nga muntia. Pira yarga muntia kay ni. Natigin na dito. Nagis kay dito si. Na wat gino temo aso tamok sa gin nga ingedika. Na ibe dun na dirumban pakabayad. At yung pa matingo dito na piyagin nga mo tamo ka kan. Na ibe dun na dirumpa kabayad. Natigin na dirumpa kabayad. Nakagitigin. Aad na tamok yung matitimo ka. Na okay din ang makabayad. Na ayakap kaptanian na duwatiman na mo diya. Yakaw masya kayo to. Agi makaumana tigin na andi muntia ka na tigin na dua muntia kaya lutanganon. Nakakyaptan yang una tigin na hey pagariko. Dito. Waket tigin umakambuleo kata na makaunot karakan sandedela kauta. Na kepakaya makatamok ka sa mata ketak pagyang kana na muntia ka. Na udi na makatamok ka tigin. Bangarakan sirig na ginaw ka kandela kauta. Tigo dito away. Napakaganda sa Mindilakaw sirang unakin, nakagina makandilakaw sirat, na ini sedep sa kanya niya kayo to sa giyong ito akalasan, na miyara o ta ungus-ungus, natigin ko pa diya na uunutan niya na hey, miyara urakod na kaya tigin naman to. Na uwat tigin di ako makakana, kasana na pati ako, nakisnitir ka, natigin na iman to na kumanta, na si mangilay ta sa adin alawa sa igun. Makinom mo to na inuitiyak yung tukulaw wasay na kumiyan siran. Kumiyan. Na danyan din may nakaakadi na iubapkan na nabapkan. Na, agi makapasad kuman yung utwada to na mininom kulaw wasay abtuga. Na ay na nun kaidong na kaya tulungan yan adwati man na muntia. Natinam niya ulog siya kay sumuntia kan. Na kinuha niyan na inilay niya na tigin na mata na giya jumuti ako.
Na ena priyan sumuntia iyan nanuduno na tigi na mata na malagi dito. Na enulugin nun kagiyak na banyan ra. Ay mana namuntol. Na. Kagi mo lugin nun. Tigi na mata na tigi naging kaya munti akan na lagi din na upama ka pagarin na pagarin niya na Enuyutian na tiyaka ini giraw niya na mata niyan si kulawasig na aw nakakinuba aya doon na atok sa giyong utolawasig na langon lagi dito amuntia. Na miyatang kadeku ginawa niya naging kaya pipisarak na muntia na si ipad. Tanto aket tigi nakawasa sukir si nabunian mapaka siri tamatan niyan si iku kalama-lama. Namya mo masaka kalama-lama sa katatago ano na pumangindot na laundin muntia matatagun na tigin na siyong kumaytusor ka kanun kagiyab. Nabunian mailay na gilang gumilang adarpa na tigin na hesin na rin kumapi adarpa. Antari inikir kagin kaya hider antay inikir ka na tigin na rakaki inyo kakalabuson. Tari tigin na kakalabuson. Antay kirak siya rea pure. Tigin na rakaki iniyo kakalabuson. Tinatay ngaran yan na tigin na si Abdul Qadir. Namyatang kadko ginawa niyan a pure suari niyan. Amyaka imbit siya ay manan niyan na dagangan at ito malaalabon. Kasas dudu ti manarkianon na surkian ng bulak din amon ti arkian. Na na rakyam naging kayadar pa. Nyatang kadko ginawa niyan asi pagarinyan na miyalalin yan. Narodun, piyakan na Allah sa giyong kukadinyan nung di katutagin pa nakagimapita na piyakaliw niyan si pagarinyan Abdul Qadir na raks at tigin na imantong nas kadumpan ida to imantong. Mas benar ka adisaka.